Giordinahan na karong adlaw, Agosto 19, ang bagong Auxiliary Bishop of Cebu nga si Bishop Ruben Labajo. Isugdan ang seremonya sa Episcopal Ordination sa pag-ampo ni Bishop Labajo sa Declared Pledge of Fidelity uban nilang Papal Nuncio to the Philippines Archbishop Charles Brown ug Cebu Archbishop Jose Palma sa Chapel of Relics sulod sa Cathedral Museum. May prosesyon dayon ang mga kaparian, obispo ug uban pang miyembro sa simbahan, lakip na ang pamilya ni Labajo paingon sa Cebu Metropolitan Cathedral alang sa Santos nga Misa ug Episcopal Ordination Rites nga gipanguluhan ni Archbishop Palma isip Principal Consecrator. Lakip sa mga importante nga bahin sa seremonyas mao ang laying on of hands ug ang pagbasa sa Prayer of Ordination ug ang anointing ug investiture diin gitunulan kini sa Book of the Gospels, singsing, mitre ug pastoral staff. Pagkahuman sa ordinasyon, miatubang dayon sila Labajo ngadto sa publiko isip pagpasalamat sa bagong tahas nga gihatag ngadto kaniya. But I just felt confident during the ordination because I entrusted myself, my life, my ministry to God. So mao na nga relying on God's help, I'm sure nga maayo ra ni ang dagan sa unahan. Basta naalay Ginoo sa kinabuhi. So mao ra gini ako agyod. So iampo lang ko basta ang mahal nga birhen ra gyud akong kadangpan akong inahan. Sa wala pa gitudlong nga auxiliary bishop, si Labajo nagsilbing rector sa Cebu Metropolitan Cathedral o gibalhin dayon sa St. Francis of Assisi sa lungsod sa Balamban isip team moderator. Nakasilbi sab kini isip Parish Vicar sa Dakbayan sa Mandaue, sa Santa Fe Parish sa Isla sa Bantayan ug sa St. Joseph Parish sa Tabunok, Talisay. Gawas niini, milingkod sab siya isip Vicar General sa Cebu Archdiocese. Little priest kung nailan si Bishop Ruben Labajo sa mga kaila og silingan sukad pa sa iyang pagkabata diha sa Dakbayan sa Talisay. Nagdako sa kapobrehon si Labajo ug ikaduha kini nga anak sa magtaayong Violeta Caballero ug Bienvenido Labajo nga lumad nga mga Sugbuanon. Matod sa kinamanghurang igsuon sa obispo, gamay pa lang sila buot na gyud sa iyang kuya Ruben nga moalagad sa simbahan. Gamay pa na siya, wala pa ko mga elementary. Hilig din siya nang organize sa kapilya. Hilig na din siya nga gusto magpari ba. So sa chapel, siya dyan ay mukuhan sa mga area. Kanang kami, gagmay pa mi, iyahamin ka ng saging, iyang hiwa-hiwaon. Lawas ni Kristo, muana na siya na mo. Kaya gusto lagi dyan siya, kanang biscuits nga lingin, gani. Kuhan mo, sa na iya ikuan-kuhan na mo. Kay gusto mo siya po nung magpari, gud kuno siya. So mo na siya sa amuang area. Siya jud tig-organize sa mga chapel ana. Oh, strict. Number 1, strict. Not in a sense na kanang strict kay strict lang, but strict siya with a purpose. With the right pressure bitaw kay ma-uplift pod mi niya ba into achieving our dreams, especially achieving our dreams. So, basic storya gyud ana niyan permi na mo is magtarong mig eskwela. Kay mao gyud na ang dili makawat nato. Sa wala pa misulod sa seminaryo si Labajo, may kuha kini og kursong Bachelor of Commerce sa usa ka universidad sa Sugbo. Apan mas gipili niya ang reliyosong bukasyon nga gisuportaan sab kini sa iyang ginikanan bisan og lisod. Willing man jud siya mo kanang magpari, so ni take siya exam sa San Carlos. Of all 700 plus na take siya, usama siya nakapasar. So mo to nangita siya sponsor kay Bribia sa kay Mitaw no. Mo to na sa ni sponsor taw niya mo to naka-continue jud na siya. Naka na si Ma'am Brohan jud mo iyang main nga kuan sponsor. Mo na kuan jud siya, naka-proceed jud siya. We're so happy, very proud nga nangnana siya. Ano lang ma'am. Pasalamat kami sa mga tao. Tabang niya. Si Bishop Labajo mo ikaduhang miyembro sa class 1994 nga nahimong obispo human ni Bishop Dennis Villarojo. Tungod sa kasuod sa duha, usa si Bishop Villarojo sa mihatag og mensahe atol sa Episcopal Ordination siyang classmate ug karon bag-o nga obispo nga si Labajo. Will you ask me to help you formulate your motto and design your coat of arms? We walk together down memory lane.
to recall the days when we were still young seminarians, awkward, still struggling with our insecurities, unsure of the path we were taking. But we showed up early as the life of the class. We have always been the most popular among us. You found your vocation to the charismatic movement, and I recall how you taught us how to sing Alabaré Señor. And we sang it without knowing what it means, without knowing how it is spelled. We just know it was a song of praise to the Lord, because that was how you sang it then, with so much joy and enthusiasm for the Lord. Usa sa mga gipaambit ni Villarojo mao ang law nga debosyon ni Labaho ngadto sa mahal nga Berhen. The memory of how one September 8th, our class in the college seminary celebrated the birthday of the Blessed Virgin. We went up to San Carlos Heights in Pio Pardo, and there somebody came up with the bright idea of dressing up our classmates to represent the titles of the Blessed Virgin Mary. We dressed you up as Virgen sa regla. And you played the part so well, you won first prize. But then our Father Rector arrived. And when he saw how we were doing, he was like Moses looking down on the Israelites who were worshipping the golden calf. He berated us, asked us if what we did was doing honor to the Blessed Virgin. Gani tungod sa iyang pagmahal sa Berheng Maria, tuyo niyang gipabutangan og simbolo sa mahal nga Berhen ang coat of arms sa iyang bisida isip obispo. Kini si Sherry Zamioy alang sa My TV Cebu.